Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani kining tulumanon. Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan nimo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon, mihilak na si Fanny! Gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sinuat ni Ray Boris, direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Sa pagkatapos ng araw, SED Liniment. Ang pagod ay mapapawi, SED Liniment. Ang bawat haplos, bigay ginhawa. Kaibigan mo, ito'y para sa'yo, SED Liniment. Produktong hatid sa inyo ng SED Marketing Incorporated. O karon na niya laing sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Mauna, Durilan. Mauna. Ipasalbay sa tali ni Ma'am Caroline. Yung tao naman lang. Si Titoy. Kabata pa tao niyang mamatay doon. Saba na kay. Ayaw pa ko na. Ewan sa'yo ayaw pa ko na. Kung nagagita ka palang sinahong ni Ma'am Caroline, nga nasukurin ng kagalina, madagdag ka. Isog kayo siya. Misigag mayo yung mga mata. Ikaw, Manggod. Ngano, Manggod ka? Unsa man yung rason nga dili ka Manggod ni Ma'am Caroline? Ha?
Sa pamagipangitan mo, nga sa akong tanaw, na naman niyang tanan. Ha? Na niyang tanan nga di na ko ganahan tay. Unsa? Ay, kadlok. Makikita ko ron sa tag-iya sa Shinda sa Pikas Barrio. Mo-apply kong trabaho siyang katuban. O kung madawat ko, mamahawatan nilang yuta ni Sir Felipe. Maramag ko ano maging manis rin na nanibayag, ma'am. Kihugaw naman na, pultahan nga. Naguba, wala naman sa niyayuha, ma'am. Nasaan tayo ni ron, ma'am? Pagitaon ta sa laing Pinoy-anan. Ha? Asa man, ma'am? Basta atong pagitaon. Nagtuog kong dyan sila ang kipuyan. Kay kanunay siya dili mo pauli sa ila. Ug dili sab nga to sa mansyon, di sab siya mo pauli. Maunay atong pangitaon kung hain siya magpuyo karon. Unsa? Ma'am, si Rinan, ma'am. Nakita na ko nga may gawas. Gikan dito sa kakahuyan doon sa sapa. Unsa? Siya gito nakita na ko, ma'am. May gawas gikas kakahuyan. Ha? Murag, paingon tayo mo pauli sa ila. Kakahuyan? Naa siya maghimog taguanan di sa kakahuyan? Diol sa sapa? Kanina tagintan-awan sa akong hardin. Kasi kay mitubo ang mga ihas nga buwak nga akong gitanom. Ako pag inibadak-an ang akong garden. Gusto kong malipot kit sa payag ang mga buwak. Di naman kay sakit ang akong kamot. Magsugod asad kong bugwal. Ma'am, hinay lang, ma'am. Ay, tingin masaman ka, ma'am. Hain kay mga kahoy din eh. Buset! Mga bato. Kasi o tini. Dayo. Anong din na maging butago sa Renan? Ay, kami lang pa dahil sa unahan, ma'am. Kaya lang ka na mo kung doon namin makita nito. Oh, sige. Di na ko mo pala yung sunahan. Kaya murag di ko magkaginawa tungkol sa kangiob din eh. Magpaabot ako niyo din eh ha. Kaya muna pala yung sunahan. Hari. Kasakita sa akong kamot. Gahit naman kayong bugwal ang yuta din eh. Gusto, ako ni bubuan og tubig. Aron mo humok. Oh. Uy, unsa to? Mura magbilihog ang mga dahon sa kahoy sa unahan. Unsa magkaha to? Ma'am Caroline! Ma'am! Usay balita? Ma'am, may nakita may babae, ma'am, doon sa bayag. Ha? Hain dapita. Doon dito, doon sa may sapa, ma'am. Lalay payag. O doon ay babae nga. Nagguna sa gawa sa bayag. Wala lain. Mauna ka ng akong ipagita. Ang babae nga gitagoan ni Renan. Og maoy hinungdan nga miayad siya dako. Hala, Mauki ng babayan na ang gikabuangan ni Renan. Wa may tao. Ug wa naman sa muliw kung usap ang mga
unsa maghato no? Ay, basig. Mananap ra ka to. Imposible man sad kun sirinan to. Kay di pa man sa dugay milakaw. Maadto na ko sa sapa. Magkuha kog tubig. Nakit-an na gyud ka. Oh. Ha? Oh. Buisit ka? Ikaw di ay nakaingon nga dili mga sawa na nako si Renan? Kabit ay ka, ha? Ah! Ah! Oh no! Oh no! Ah! Napatunayang nakakatulong sa karamdaman gaya ng hypertension, rheuma, pagtaas ng bad cholesterol sa dugo, diabetes at marami pang karamdaman. Ang SED Panyawan Capsule mas pinalakas pa sa pamamagitan ng power ng bawang. SED Panyawan Capsule with Garlic. SED Panyawan Capsule with Garlic. Ang garlic ay nakatutulong upang linisin ang ating dugo, panatilihin ang good overall organ functions at magbigay sigla sa ating katawan. Kaya kung kalusugan ang pag-uusapan, dito na tayo sa SED Panyawan na may bawang. SED Panyawan Capsule with Garlic. Tatak SED Marketing. Tatak itong magaling. Ah! Tamay mo! Tamay mo, Ungo! Ah! Ha? Mudagan ko. Midagan na, Gungo! Midagan na, Gungo! Nayungo pati kay naong ang babae nga pinakitaan! Mao tong babaeng batignaong nga higalan ni Renan, ma'am. Unsa? Ikalan ni Renan kitong bati og O naong? higala sila, ma'am. Ug siya day gitagawan ni Renan din eh. Uyab tigay na sila. Unsa uyab? Kitong babayhana ang ipuloy ni Renan ako? Ha? Musamot ka dili ko makadawat. Sige, gopyan ninyo kitong babayhana, dakpan ninyo. Padali mo! Dali mo, dali. Gugto na itong ungo. Dakpo na itong ungo. Asa man ko paingon. Di na ba sa kusuhito din sa kakahuyan? Kung dagan sila nagkukod ako. Ay, tumabon! Tumabon! Iukudyo ko nila. Nagkasiguro kong badautan silang buhatan ako. Si Agaw Caroline, nagtuugin sa ungo ko. Asa man ko paingon ini? Husto, sa sapa. Ato ko musubay sa sapa. Bahala na. Magpaanod ko sa tubig. Kilala makalikay ko nila. Kaya niya sunguhan ka. Buikot! Buik! Buikot! Buikot! Kaya ko guniti! Di ka na magkadagan. Di ka na magkadugay na may nangitan mo. Karoon nadakpaligid ka na mo. Magkauban dali mo! Nadakpalig akong umo! Buikot! Ay! Kipa ako ni mo ha! Oo, gini ka bukaon, gini ka tao ha! May balita. Ano? Ano sa may balita? Mamahawa na data din si Uta ni Sir Felipe? Oh, utay. Mamahawa ta din eh. Ginawa ta ko isip sa sa Shinda Benito. Uy, dawat ka na. Kataligod. Nakailang daan ako tay. Nailhan ko nila. Nga may ko trabaho. Busa, ginawa tayo ko sa giha. O misukot siya nga magtukod ang gamay payag. Dito lang yuta. Ay, mau ba? Unya dong. Kanus aman ta mamaya din eh. Dili ta magdugay. Mag-isulti ko ni Sir Felipe. Manangin ko niya nga mamahawaan ta din eh. Sige, tay, di ako na. Asa man ka do? May atuon ko. Mabalik ko na yun. Di ako na. Sige. Si Panyang.
Nagkasiguro kong malipay siya. Nadunan ako'y bagong trabaho. Mayong pagmata, ongo. O, nga nimisiga man ang imong mata? Ha? Ha? Nahadlo ka na mo? Ikaw ang ungo, unya ikaw pa'y mahadlo? Dili ko ungo. Unsay dili ungo, ha? Hoy, bisag di ka pa mutingog, bisag dili ka pa mulihok, sa imo palang naong ungo ka ng tanawon. Pero dili importante na ko kung unsa ka, mangtas ka ba o Dracula ka ba. Ang gusto kong tubagon nimo, kung nganong nag-uban mo ni Renan. Akong pamanunon si Renan, nahibaw ka ba? Amahan siya sa kong sabak. Pero naglikay siya nako. Dili ka di siya hapit magpakita nako. O ikaw ang kanunan niyang gikauban? Unsa man, uyab mo ni Renan? Uyab mo si Renan? May relasyon ba mo sa akong pamanunon? Tubag! Wa may relasyon. Dili may uyab si Renan. Bakakon ka! Patsyunti ka! Gusto mong ilugod si Renan? Di ka na ako! Patsyunti ka! Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka nato sa maayo kabubuton sa SED Marketing.